Ano yung may karoon ni Kuya Kaloy sa General Luna? Mag-island hopping meet at taon. Ayosan! Mag-island hopping kami karon. Maubang ko sa iyang pamilya. I-invite ko nila para mag-island hopping. O malingawan ta karon. Sige, sumaw ni siya sa mga ginaadlaw. Nag-sorry ako ra usa. Daso ng iyang pamilya nag-picture sila. So ako nag-picture nila. Pagkahuman, nag-add sila dayon sa akong YouTube, sa akong Facebook. O kagabi gi-invite ko nila na mag-island hopping kay puro mga butan dire. So maurang buhaton nato karon mag-island hopping sa Naked Island, sa basta dagan na isla. O first time nako, so excited ako. Ayos, nag-aabo na iyang papa. Siyang alamat diri sa Dapa kay siyang Chief of Police. So pantay ko mo. Alex! Hello, Kaloy! Kumusta? Maayo gihapon. Magyapon, gwapo gyapon na. Buyag pareho sa imo. Ay, pres di ay ta. Kumusta? Bless. Suri-suri ta. Island Apir. Apir. Woo! Kumusta bay? Gihulat na lang namo. Kumusta? O, doon na yung pagkanap. Yee! Kumusta? Suri-suri ta karon. Sore-sore pag may time. Yeah! Kini. Boom! Si Kumusta? William. Kumusta? SPO4 Si? Malasa. Pinpin. Pinpin. Kaloy. Kanay lang. Okay na nga. Amo na. First time. Mo nang. Oh, paano ka kabalo magilanggo ha? Uncle ko Ilonggo man. Taga Iloilo, Bacolod. Bacolod City. Dito ko na dugay. Sa why ka nagapangaluyag dito? Wala. Why ka? Wala pa. Manamit man ang mga babae dito. Oo, nami. Oo, manamit tumatian ang mga hambal. Daw gagkantagit sila. Oo. Dagan turista basta Holy Week. 13,000 daw passengers nakaabot diri sa Siargao. Nag-crowded karon. Grabe ka na. Excited ka na? Yes! Yes, ikaw. Yes! Apir. Pag kami. Asa ang first stop nato? First stop for today is Guyam Island. Okay, then next is Dako Island. Dako Island. Okay. Suri-suri ta. Suri-suri Ay, pag may may nasuroy kay ulan. Dili init. sakto. May ulan karon so siguro mabalhin ako sa GoPro. So pasensya kung bati ang sound pero kira gyapon. Kita gyapon ang lingaw namo. Na. Sige. Ayos! So nakaabot na sa namin sa Guyam. Yun, mana. Wow, the island. Guwapo! Grabe ka nindot dere. Gaman isa na isla, pero asti kayo. Approve. Dili kami maligo. Suri-suri. Ta. So, siguro malupan ako og drone karon kay happy na maulan so dapat paspas kayo. Sige. Swerte kita karon kay wala nang ulan. Ayos. Nagpasalamat jud ko ni Alex kay siya ang nag-imbitar sa ako og ang iyang isawa. Yon, puro butan dire. Ito na sa Dako Island no. Hindi, Guyam pa ni. Dili sa Pikas. Oo, dako. Manang Dako Island. Diri mo ni ang Gamay Island. Pero gitawag ang Goyam, dili ang Gamay. Pero gamay ni siya. First time nimo diri sa Siargao no? Yes, first time. Sa imong hunahuna kabahin sa Siargao. Okay lang, nice man ang Siargao as usual. Dagkay tourist spots. Uy, hinay. Dagkay tourist spots. Nindot po ng beaches.
Mo ni siya si Vince. 16 years ang edad. So, kung may chicks na nagtanaw, add ko mo niya sa Facebook. Kay soltero pa, gwapo pa. Mag-vlog pa siya. Pag di na siya ulaw. Kasi ma-inspire ko ni Kuya Kaloy karon. Basin. Pag naa siya vlog, ibutang na ko ang link niya sa ubos. Pagtanong ko mo sa yung vlog. Yun. Tapos Kuya Kaloy nagpicture sa mga tourist. Sad. Trade job. Gikuha na ko. Stig. Sige. Thank you. Wow. Thank you. Hala, oo. Yes. Hala. Siya sa edad. Sorry pa ta. Kauban ako sa Kuya Kaloy ni. Nagsuroy na mi. Naglibot sa Mao ni siya ang Goyam Island. May kahoy, natumba. May mga bato. Og may mga trees. Small trees. Isang gaman ni siya na island. Dagan buhaton. Sakto. Sakto na. Unya, magkaon kami. Kay busog da earth, busog. Gutom da. Still. Tubig rin dire. Snacks sa kami. Salamat bay. Yes. Dire. Lami. Oh, mami. Next. Unsa imong paborito na buhaton diri sa Siargao? Siargao. Actually, murag kini na ang akong favorite nga Oh. buhaton, kini mag-island hopping, kay Oh, murag relaxing kay siya. Lagi. Pero unsa na island ang pinaka-paborito nimo? So far murag okay ang Guyam. Kay nice shade, Shade. and then at the same time daghan ang mga tao nga naa dire. Oh. Linggaw. Sige. Mabalhin kami sa Dako Island. Takot ta? Mabalhin ta. Mabalhin kami para makaon. Maglanggoy. Saman. Share ang dako kamay mi. Ako lang ang dako. Lugi. Kamay di ay. Saan ni siya? Alex, saan ni siya? Sandbar? Kurang sandbar. Gurihan on the sad. Yeah, ambak. Woo! Sige, maligo ta. Ligo ta ta. Nakakaroon sa Dako Island. Ikat sa Ikan sa kamo. gamay. Bay, unsay nahita po sa imo? Nakakuan kog murag jellyfish. Murag sea urchin, no? Ang Na sting. Sting lang gamay. Yun. Pero dako sa man. Eh si Kaloy mukaon og Ayun. Unsa ni siya? Si Urchin or Sea urchin. Asiwaki. Saliwaki. Saliwaki. Saliwaki! Ay! Dami tanawon, no? Sa manis. Uy. Mao na siya? Saliwaki. Kaloy, mukhaon, mulay na lato. Lami, Loy. Murag gatas, Loy. Murag milky ang iyang Murag ano? Lami na na, Lami na. ni mo. Alang. Alang. Alam. Pero lami na siya. Dan lato na pod. Tuslo bang lato din. Gini. Kaloy, mukhaon, Sige. mulay na lato. Unsa ni tawag sa inyo? Lato. Lato. Lato, seaweed. Yun. Isaw-saw na to. Sausaw ang siwit. Alang. Sa Saliwaki. Lami, pero halang. Mao na yung lami. Morning lang. Mao nang lami. Saliwaki, sausawan sa siwit. Sige, kano sad? Sige. Nami karon sa Dako Island. So karon malupat ta og drone. Kuya Kaloy. Sige. Ready na? Ready na kayo. Red na.
Mao ni ang kinabuhi sa dako. Diri ka na dako. Oo. Sa dako. Dako. Ayos. So sa una, gamay ang Gamay. mga tao diri. Oo, gagmay pa. Pero karon, Karon daghan na. daghan na. Oo. Mga- Gagmay pagbay. Gagmay. Gagmay karon dagko nagpangabalay. Dako mga balay. Oo. Ang mga foreigner na nagpuyo diri, wala. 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 Mga Wala. local lang. Oo. Filipino. Ayo. So karon mga pila ka buok ang mga pamilya diri sa Tako? Pila ka balay or Pila ka balay. daghan? Ni, pila ko kabay. 95. 95 ka buok ang mga balay. Ang mga balay. Ah, Daghan sa zihil. Samok sa zihil. samok mo nang bana nimo dili. Magsuon ni. Ikson di ay. Sa imong paborito, ang goyam or tako? Ang guyam. Ngano man? Kapoy kayo magbaktas-baktas dis dako eh. Sobra ka tako. Lagi, sobra ka dako kayo. Karon muadto kami sa Naked Island. So ibilin ako ang sinina diri. Dapat naked daw. Joke. Sige. Tara. Hi, welcome to Naked Island. Hey, we're here in Naked. Yeah. Wala siya briefs. Joke ra. Yes, mo na siyang Naked Island. Gama na siya. Oy. Di na siya naked. Na siya kahoy. Pusara ka buhok. Ay na pag Ayosa! So mo na yung last stop diri sa island hopping tour. Diri sa Siargao. Kami diri sa... Uy! Nami diri sa Naked Island. So magtupad na usap. Mo na yung last na drone shot. So, humana si Kuya Kaloy nagpa lupad og drone. Sige, so mo na karon sa Naked Island ug sa island hopping tour. Salamat sa pag-apil. Muli na ta. Mo na sa karon. Humping.